Diha sa Ebanghelyo ni San Juan chapter 14 verse 6 nag-ingon man si Jesus, "Ako ang dalan, ang kamatuoran ug kinabuhi." Busa si bisan kinsa nga mosulod sa pakigrelasyon sa atong Ginoong Hesukristo makakaplag kaniya nga kamatuoran. Kay kung dili tinuod ang Dios nan ang pagtuo ug ang atong mga pangrason dili magkasabot sa usag-usa, dili ma-reconcile. Hinunua, nahimong posible ang panag-uyon tungod kay ang Dios kamatuoran ug ang kamatuoran Dios nan. Maayong adlaw kanatong tanan mga igsoon, ug welcome back sa atong catechesis nga atong gikutlo gikan sa libro nga naguluhan Youth Catechism of the Catholic Church. Pasayloa mga igsoon nga murag usa na ka buwan wala ko maka-upload sa atong catechesis tungod sa mga kalihukan, mga kabilinggan sa bag-o nga assignment nako. Medyo busy ang matag adlaw dinhi sa parokya. So karon nakahigayon ra gyud, salamat sa Dios. Akong marumduman mga igsoon nga sa miagi ako nagpaambit kaninyo sa pangutana numero 31 nga naghisgot nganong gipadayag sa Dios ang iyahang pangalan. Ug atong natun-an nga gipadayag sa Dios ang iyang pangalan tungod kay dili siya gusto nga usa siya ka Dios nga dili magpaila kanang incognito. Busa iyang gipadayag ang iyahang pangalan aron ato siyang masampit. So gikan sa Old Testament atong sayran nga ang Dios nagpaila-ila ngadto sa iyahang mga tinawag aron ang katawhan sa Israel mahibalo mo sampit kaniya. Ug kay ang katawhan sa Israel dili man makabungat sa pagsampit sa iyang pangalan nga Yahweh, ila kining gipulihan sa pangalan nga Adonai, nga sa in English Lord, sa Greek Kyrios, nga mo nang natay kanta nga Kyrie eleison, kunya sa Bisaya Ginoo. Ug kining titulo nga Ginoo nagpahibalo kani, nagpunting kini sa Dios, Ginoong Dios. Ug diha sa New Testament sa pagkabanhaw ni Jesucristo kini usab gigamit sa atong Ginoo, ngadto sa atong Ginoo, Ginoong Hesukristo. Karong gutloa mga igsoon, ipaambit nako kaninyo ang pangutana numero 32 nga nag-ingon, unsay ipasabot kanang moingon ta nga ang Dios kamatuoran? Gikan sa balaang kasulatan diha sa Proverbs 8 verse 7 nag-ingon, matuod gayud ang akong ipahayag kay dili ko gusto bakak. Unya dugang diha sa 2 Samuel chapter 7 verse 28 nag-ingon usab, ug karon o Ginoong Dios, matuod ang imong gisulti ug nagsaad ka nining butang nga maayo sa imong sulugoon. So matuod ang pulong sa Dios. Unya sa Salmo 119 bersikulo 142 nag-ingon usab, ang imong pagkamatarong bulungtad hangtod sa kahangturan ug matuod gayud ang imong balaod. So nini nga mga teksto mga igsoon ato madunggan nga ang Dios kamatuoran. Unya diya sa bag-ong kasabutan, si Jesus mismo nagpamatuod mahitungod sa kamatuoran sa tubangan ni Poncio Pilato. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan chapter 18 verse 37 nag-ingon, tungod niini nangutana si Pilato kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag, nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini ako natawo ug mianhi sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. So dinhi mga igsoon, si Jesus mismo mao'y naghisgot sa kamatuoran nga iyang pagasaksihan. Og kining kamatuoran sa Dios mga igsoon, dili ni masuta gamit ang mga makita nga mga pruweba. Kining gitawag natong empirical tests.
Kay ang Dios di man pwede himuon sa science nga object sa iyahang investigasyon. Apan ang Dios mismo mo'y nag-subject sa iyang kaugalingon alang sa usa ka espesyal nga pruweba. Gipadayag niya ang iyahang kaugalingon nganhi kanato isip kamatuoran pinaagi sa iyang anak atong Ginoong Hesukristo. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan chapter 14 verse 6 nag-ingon man si Jesus, "Ako ang dalan, ang kamatuoran ug kinabuhi." Busa si bisan kinsa nga mosulod sa pakigrelasyon sa atong Ginoong Hesukristo makakaplag kaniya nga kamatuoran. Kay kung dili tinod ang Dios nan ang pagtuo ug ang atong mga pangrason dili magkasabot sa usag-usa, dili ma-reconcile. Hinunua, nahimong posible ang panag-uyon tungod kay ang Dios kamatuoran ug ang kamatuoran Dios nan. Busa matod pa ni Blessed Charles de Foucault, usa ka Kristiyanos nga hermit sa Sahara Desert niadtong 1858 ngadto sa 1916. Ingon niya, "Human ako ma-discover nga naa di ay Dios, imposible alang kanako nga dili magpakabuhi alang kaniya lamang." So ang pangrason ni Blessed Charles Foucault ug ang iyang pagtuo nagkauyon. Imposible nga dili ko magpuyo sa kinabuhi, magpakabuhi nga para kaniya lamang sa dihang nadiskubrihan ako nga anaa di ay Dios, matuod di ay ang Dios. Nanunsa man ang atong mapamalandungan mga igsoon? Sundon nato si Jesus ang Dios, ang kamatuoran. Nagsugo siya kanato sa paghigugmaay, sumaning kamot puta nga maghigugmaay sa usag-usa. Kay siya matuod nga Dios, nagtudlo sa matuod. Lisod kini mga igsoon. Gani matod pa ni Venerable Bishop Fulton Sheen akong nabasahan sa usa ka Facebook post nga dito sa iyang libro, wa na ko ni mabasa iyang libro pero matod pa dito sa iyang libro nga naguluhan Go to Heaven, nag-istorya dito si Bishop Fulton Sheen. Ingon niya, "It is easy to find truth. It is hard to face it, and harder still to follow it." Dali ra makaplagan ang kamatuoran, like kitang tanan nakaila sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Apan usay maglisod tag atubang sa Ginoo, sa atong Ginoong Hesukristo. Apan mas lisod pa gyud kanang sundon nato ang iyang mga sugo sa paghigugma, sugo sa kamatuoran kaysa Dios nga matuod alang kanatong tanan. Apan dili kini imposible mga igsoon kung natay relasyon sa kamatuoran nga mao si Jesus mismo, ang Dios, ang atong Ginoong Hesukristo, ang atong Dios nga mao ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Thank you so much for watching. If you enjoyed this video, I advise you to share it and to subscribe to my YouTube channel. God bless you.